Anya laki din! Boy, kita hamdag iti agaayam nga ubing o. Nagraragsak ta. Wan nga, Rod? Nagkikyot da pa'y. Kaya't ko amadaantan iti baby. Sa anak tong aganakan. Agur-uray ka kadi. Apay nga aguray pa'y laang. Taan niya ti ururayam. Damagag pa kini mami. No kaya't nanti maadan iti apo ko. Anya? Ni mamin ti agdesisyon? Babe, makaungat ka man na nakon. Oh, abay timakdar ka. Ay, gawid ako. Mamas boy ka talaga. Babe, orayan na ka. Saan nakapanawan dito'y parke? Babe! Boy, nagapuan nyo kin ni bakit mo. Nakitak mo't arimuar kayo. Mami. Napan kami lang nagpagnapag na ijay parke. Apay anak kabisuot ka. Kasano? Di nakpampansinan ni bakit ko. Nagapa kayo kadi? Kayat mo, tamapan ko kasarita. Ay, madamdaman ton. Tamadamang aglutluto. Anya ayat tinagapaan nyo manan. Ay, ko ha, mami. Anya ako, ibaga ma, saan ka ngagbabain, tasyak tinam? Kaya't na kanon, ti maadaan iti anak. Boy, kunak mo't kan kay di, asan pa'y amabalin, tawan pa'y masnop at trabahom. Adaw mo ti trabaho? Kas ko may ti construction. Ay, nadagsin unay da at trabaho para kan ka anak ko. Diyak kayat ama parigat kang agtrabaho. Kasanunog sakit ka. O, di awanan ti paborito nga anak. Mami. Saan ka madanagan takasaritak nilin? Ay, pagkasarita madagos mami. Ay, aywam. Tapno sa anak akagura. Oh boy, kayat mo pa ikaditin na po, anak ko. Ay, owan ko mami. Pagdaydayetak ngamin ni boy, mami, tanaglukmagan. Dakkal unay ti tiyanan. Kasanuno. Siya ti makamukan ko analin. Naskan amangan iti husto ni boy. Tanarigat mat no kumutaw. Naimbag ko mangarugmat no exercise, nagsadot mat nga rod. Naskan anayunan taday tayo na po mo anak ko. Anya laki tinaya. Thank you, mami, thank you. The best ka talaga. Boy. Hoy. Boy. Ay. Nasayat mo, no kasarita na kon. Nagkunakan kang agtugaw kang agbuya iti TV. Inka ginaw. Ay, mami! Agipulong ka? Sige. Aramidam ta outside da kulambo ka inton rabi Apa, anak ko. Sige, kunak tumot ngamin ken ka. Maturog ka ijay ruwar tapno ibusan da ka dagiti lamok. Anya lakit din aya. Apa, anak ko. Awan. Mami, awan. Kunakmat kan ka nga agbuya ka lang iti TV. Tano sakdag dengag iti drama iti radyo. Anya ka laki din. Oo, mami. Ay, sige. Ingkagdagagan iti drama. O sige, agbuya ka aginggat kay kayat mo, anak ko. Babe. Agtugaw ka nga rodan. Tasyak ti mapanaginaw. Nasaya atmat. Say-saya atam ti aginaw. Nabasa ko na naginaw, bakit? Inidap kon ti TV. Tanauma akon nga agbuy-buya. Umay mo man kita ang ti pisang dito'y dakkal aso pa. Ay, isong arod day tati ibagakan ka. Tadumakdakkal ti pisang na. Naskan agumatang ta iti baro aso pa. Anyat makunam.
Oh, nakaring kayo pa'y malagayam. Ay, mami. Ay, damagak man kan ka? Nunas ka na gumatang ak itibaro aso pa? Nadadaal nga minan da ito'y daan aso pa kahit. Tamagan na pala. Apay gumatang kayo pa'y laang. Sayang ti kwarta. Oh, nangag mo? Kunak tumat kahit. Mabalin mo't nga apapan iti ulos. Ulas? Sofa? Apan iti ulas? Mami. Saan samot anapinta sa kitaan no apan iti ulos da ito'y sopa? Ayun kaya. Saan anapintas akitaan? Ay, kurtina laangan. Jay sabung-sabungan a kurtina ti pangapapyo. At damot kas jay ko. Nabayagan nga induldulin ko. Ala, umay mo ala ni jay silid ko, boy. Wan mami, inyalaki din na yan. Oh, dahito'y jay ibagbagak a kurtina a pangapapyo ijay supa. Wow! Sabong-sabungan na. Di nagmayat niya laki din. Ay, ipakita kini bakit ko, mami. Dahi nga asawam, puro paggastusan ti amuna. Imbag kumama, no ado ti kwartayo. Wan nga raw. Kaya't na aganak kayo. Ay sos, nagngina ti gatas ita. Daya portupay, nagrigat. Saan akas ka rin na ti adda tagipin na. Nakaraing ka kadipay, babe. Apay aya? Ipakita klaan kang kada ito kortina nga impabulod ni mami. Iso ti pag-up-up tayo jay na pisang aso pa. Sa anak nga interesado? Supa, apam iti kurtina? Na, kati sumad nga mintimbaga ni mami. Mami! Ni mami matla amin ang tipagdesisyonam. Mami, puro ka mami! Ni, agungat ka manan ako na ako, nagbugkaw ka pa'y. Makaumakan, boy. No saan ka pa ilang agbalbaliw panawan kan? Nakasapol ako nito apartment para kada kayo kinilakay mo. Ay, nasaya at matano kasta manong. Asidaglang iti sentro ken nalawa. Mabalin ken amadan iti anak kiniboy. Tan nalawa da jay. Mabalin nga ipaaramidan nyo iti may sapay a kwarto. Ibagak tuman kinilakay ko. Wen, pagsaritaan yun. Tapno maipareserve padagos. Ado nga minti mangayat iti day a boarding house kag. O sige manong, awagan kanto adagos. Boy, aglut-luto ka din, di bakit mo? Ayuan, mami. Anya nga'y tilut-lutuan na asidaan. Adobo a karne ti baboy. Kaya ti karne. Inkaibaga asinigang abangus tilutuan na. Ayuan, mami. Ingkan, darasam. Ibaga masinigang abangus tilutuan na. Babe, sinigang kanumot abang usti kayat ni mami. Makasidsidak iti adobo. Kan maysa, kanayon abangos ti sidsidaan tayo. Isong arot ti kayat ni mami. Anya ti imbagakan ka? Nalipata mon, ha? Ne, bumugkaw pa eh. Anya nga imbagam? Sige, ipalubos mo pa'y ani mamim ti agdesisyon iti biyagta. Panawan ka na talaga. Ay, unay ka mo tayo. Ay talaga, naumakon kan ka. Kat, anyaya ti kayat mo nga ramidag. Agdesisyon ka mo ta, iti bukod mo panunot. Nagrigat mo't takadwata nga rod ni mami. Isungarot a pumanawtan ditoy. Balay mi day toy, idi pa'y ubingak. Ag boarding house tan. Saan ka pa ang makapagdesisyon? No kasta, agbati ka, takaduam dito'y ti inam. Siyaklaangan ti pumanaw.
Ay na. Nagmayatan ti alsam na daytoy sinigang ngayon lutomlin. Kitaan nyo man, duwa asidaan ti inlotok. Adobo kan sinigang, ta adobo mo ti kayat ko. Ne, apay nga, saan mat akot ko tiyan ni boy ti kanan na. Ay, anya lakit din. Ay, boy, anak ko, mangan ka na. Gawan ganas ko amangan, mami. Taapay. Bayan yun, mami. Saan nyo unay abibibyan day ta aboyet? Mayat mat, numaawan mat tiganas na amangan. Uray may salaang nga aldaw. Tap numaksayan ti timbang naman. Ay, kaasimot atoy dungdungwak nga anak ko. Anya aya ti parikot mo. Ibagam akin ni mami. Ay, ko ang amin, mami. Oh, anya. Ay, babe. Ibagak ka din kini, mami. Ibagam apay amasapul pa'y laang ang damagam kanyak. Agsaw ka na ta. Ay, plano ni Lynn nga boarding house kami kano. Ay, anyakat na ito'y ataon na ya. Tanagan ko man ang tibagbaganan. Anya, sumina kayon kanyak. Umadayo kayon kanyak. Ay, una yan. Ay, sana ka makagas. Ay, maatake aksala di na oras. Lynn, ni mami, matake ka nun. Ay, anya ti aramidin ta. Katpaypayam ani mami, kita-kita ang nakit din. Matake ka nun. Kasta naman na ibagata nga umadayo ta. Ay, mami, okay ka kadilaan. Marikata na nga umaasan ako. Ay, kayat mo kadi apumanaw kami nga agasawa. Makaagisa talagan. Ay. Nagsan di barukog ko. Ay, mami, saan na kami paimot nga ibati mami? Saan kami na pumanaw? Dito'y kami nga agyan. Aging galumakay kan bumakot kami. Nangag mo, mami. Ay, mayatan tiriknak. Iyala ang daklangan iti tanong. Ay, nabang aranak unay. Apay nga si kalang mati umay mangkita da ito'y pagyanan nyo a boarding house. Sakla ang gayam ti agyan manong. Si kalang? Nilakay mo ngay. Agbati ata kaduan na ninanang na. Ay na, makapakatawa kayo mga gasawa. Anya laki din na yati kasasaan niyo. Panawak man ida manong. Nas ka na agdesisyon itan ni Boy. No siyak wano ti inana. Babe, nakadigos ka din. Nenay. Anya ti kaya tasawan na gito maleta? Saan mo adamagan ta talaga pumanaw akon? Ay, Lynn. Ay, saan mo mo't kung mga aramiden ati kastoy kanyak? Aramida ka, apay kumasaan? Idi pa'y nga imbagakan ka, di nakmut patpatyan. Tatila ang dangdanggam ka ti inam. Panawanan nga agdesisyon ka. Siyak, wano ti inam. Ay, mami. Madama ak nagdadait itipisa nga bestida kanak ko. Apay. Apay day tadakkel abag. Ay, ag-boarding house kami kanon, kini bakit ko? Manid makaangas. Ay, mami, nas ka na maawatam ti sitwasyon ko. Si papamilya ak. Adan bakit ko, mami? Ay, talaga adya akong makaangas. Ay, mami, nakapag-desisyon akon. Panawanan, tapno mang bukal kami mat kini bakit ko iti pamilya.
Nas ka na maddaan kami mo iti anak. Saan nyo kadi kaya ti maddaan iti apo ko? Panawan da kon. Kasyang ba? Umayda kayon tulat na bisbisitahin, mami. Kanadamad na kiti kakapsat ko. Umayda kayo tukat kadwaon. Talaga ka di anak kapag desisyon kayon kinilain. Uwan, mami. Sa dino nga iti pagyanan nyo nga road. Ije boarding house ije sentro, mami. Iti asidag ti eskwelaan. Ay, ijay green abalay. Ay, uwan, mami. Ay, amumot kayam. Kano ko jay kumarik na ijay. Ay, madlagayam. Ay, nalakakanto lang nga umay ijay, ah. Ay, ayan ni Lin. Adak dito'y mami. Ay, Lin, ay aywanam nila kay mo ah. Di mo baybayan. Wan, di mo baybayan amamagaan itiling at jay bukot na. Anya laki din ayan ni mami. Saan ako nga ubing? Di bagbagak laang bata anak ko. Tasi kakangarod ti paborito nga anak ko. Anya laki din aya. Kwa mami. Mapan kami nga rodan tanay. Agor oray di pagluganan may. Ay, aguray man adala ang damagag. Ha? Anya day ta? Kano ak nga ron ngay ang maadaan iti apo ko. Ha? Ay bakit? Ay kaano ka no? Anya? Uray day tadawagang pa'y kanya. Asap ko namlatan. Ayan niya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.